Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nanapagnin ko kung Allah ta'ala batano din naman bagian as tumana hasta lamas ta dunia na yamalana hasta akhirat. Sa tiga kena ya muriat tau madi astari pada di gusak kanod na ipitwa na malaap pamilya. Kaya ko na mababali apitwa akar kanon asto kakanagan yung kustuara ko makapanggulalan hasta iroy na gagaw na pananadamay daw. Aman yang ko na mabalabala sa suka pang giginawaya kaya tao bang sa ko patakam punguranaw. Kamataan din ay benaraw da buak kastoran na nagagawas na babayan na tang kadabubaya ka na ginang kunas ti imana maragaragam pamaniban yung kamas ta isis tao mantas taranaw kastayo tok pagunot hasta tatagudaya sa suara ko na disusukudas ti lago tawadang pamana di kuro nagkastara paman dapat na nagdagada na tarotok paniuro na langwa na officer kumuriat tao madistari pada kasta pa pa ko mga manusti at tanong mga ngumuda na gusto lang waraga adar pa o kalipatakan tayo rin rumali magusta di rin matawas to kung buas to kada na nila kapaawing nagudak ka daway nagudak ka ng bais tatila nakasuma ko. Tagi kon mambu ke mas tanius ti apa begerkan us tamarana us tong nagistok pagarini was tau mantas tara nawa idulu maran dengan apa menjaga makadara kakastia lumbatan so kadala meron na si sadli benagagatas tanadato sakata na sos salamakan ng mga raga na gusto mga ngumuda para manis tulong ba kakastio darpa. Assalamualaikum warahmatullah. Dumadaan ano waonay no payaramaan istaka ilatak ko mo aw batade online lagi nasto aw mayang kamu Amerika kalalagay Puro okas tuaw migay na pinagay Tumalende aw sa di kawaw nakaidan Awaya na di kakapaawingan akaw Staying imantom Waya na di stano gina nagapeste lida mananagun tamanay ni mangodes tao mata nakakiyeda pasta nagaguda pagalina denido staya stapiekem era aken dayak wow na anak wow na sto wow mubat wow ugana mai na natadaw miyay maday na miyangan diri ay kuda miyangan din ako ay na mapuro agumana ay na diniyan sonora mauna na Muhammad sotiya rasulo na ay kastayan iyeng iyoken Rangay nakiyapa adeniya na diniya na sa online
Kamarani ay kunwati nga namu makuaw kawaw tuwin. Oni na nga narobungas na ko anadadaynday. Ada niya solo palimbang ko makadaw kada namas na di dalam. Makinak kinulang naman na ang pamilya. Inada niya na sono ramauna na Muhammad Astontiaras tonola. Mikulan ako di bamikadal ko para no. Karirina yang iya na kaya 5 mata ng parati ayay. Katawang lalano na naayam ang bagian. Rahmaw kadina na nasa pamasas mo pakam. Kaya maana niya na miyabing benas to norawara na to masaday. Amay maampuaw kaya amay dude nakarumas. Taya ampude nakan ay hinumuaw kainin. Ay noan na soaw kata tatuaw niya na so kanila patiyain. Panamaras to amalay na umanga dato na gusto lang wapay. Kanuguno ista na mamini pagingaranta adat takurang kaniya kami pelosos di mana ko parayas tanong waday. Katatangkaraot na napipikiran ko pamana. Mga dato kuwing ada ay amin alam ba imanto. Datara dato ananado presidente kumuriya tao madisare paday. Kadari Ibrahim Dakumi dua-dua datami pagi na lang ayama ananiya na inuwa dato ananagi na sosakopan Pagkana apa agam Elaw nga na napakida kinuwa lang wanak kay panabiyakin Sa dapan ano na ada po kalangkapan na amorano dunia akia tiba-tiba ano patapanawa malay Lembaw na kaabang gugiya bait tola ama kami kebesaran nama adina kaperai Ayak iya Bayan sabataya tiaya akia susul biyain Patay mamasta makai Istakuau tiya niya na niya waro kustumana semiya tara sadia isangade bayan Ito aula saya puno awagu otano awaro aw kuna atiiguan Abayna saya kiaya dia nakku mutia amanikaim Tatus saya dia gilang akia dia kadia awnya ulang wanai kade Mabegeran toa mana ayama anani yang akagi sabutiran berakas tangko dosa Tampore naku amana pinte yang konabia ini regi yang konor Wirisa anong anasia di dewaniya na pinto waya akalima akalim sa dunia Tamako na aman Ay ingat ayaw sulay niya na sumalo kumanado Puro na yan na gusto lugaring bangat taguluan na magide na orawatay Kumaamu ang astay Aray na napatapa nuruaw ginain Pangin ganiyong mana di maampaw kalinan Sa arakat tamaro bunga mo na bibetara Ano di maampaw kalinan Miyakap pangaro makopotaris titiya ng kaliyamin sa uaw na yana Lumibuaw o sehidean Abuaw duaw batay lokay apinumay punga Napagaling inabayabaw Nga dia puto ay nabutuan nakalinain Arakat tabayabo na lumibuaw pagdoongain Nagariya mastiway nga di bataraan na batara ang kilatan Imas tampora na sa nagariya baloyay nga dia mirogong Amirogong at tuwan
Bain na miyara kumasti ay ranuan na panalay matang kopin kapapay na biyanye ayamaan niya na mga panunog na nababayakot na rete ayawat to ay latas na pulo agulima na adang panapandaging sa pulo ko na gudam an panabataro sa sapolo ko na guwan na sa madioretero na ron ako rong pagayo na ini pandabi mong baong au 20 ay nga datay talina na sa wanwong mabayak ko taritib na na mga raga gusto mga ngumuda panaya ng guwapo na panaya ng mata pipikiran ko pamanay panabiya akin patay nga dumana ayaw gusto na niya na sumadang pinas tawira din na mabakayawan na na mga dato na kagiyang isto mandiga ayan na lagak kano na ay daw pamidara gustado umiyay na kaya mga uwa-uno muras na yan ay nawa kagayay kukuway bubiyay na kiyamayos taan iyaw o niya ko karibaran at tanaw katawa honor Kataro bubuyak ka na potari ba ilawan na sa imas na pora na kiidedanaw saranaw Pagkadabat tiyak na gusta kaya damadaga ka dari ikakasar Ay daw pamidara gusta pagpanayaw na niya ko wasto idabas na darabong talian Mana araw niyo na ayak ko na bubunar na kagiyan wasto Onay lago tangada bubuhay ako hinaginang konsiyay imay Biyote po naman isa na matay di maganda Pipikiran ko pa manabak ko di mararang ko mainden o panabiya Aaw kumiyakam benyalayam Abay na ay rakyat abay nuye na yalalaku ausay Kagiyeng astumaasay na inumayas astumaasay Sa bapak wow riyo wow niyo wow na malaan na paningin Ini ay yan ada mabuaw kasay Lumiyay kami yakakilala Demaka kilala ay namiya kasi sinuwasto dengan tumanay Mana apa media asto madisari pa dia sakiya behi agumbarin Ari ay yan ako sa pulo Wagu wisay Pitang sa kalok sa pakinagkinulang na pag-estima tindo Iyan na ninanao sa pangatanagok kadarag Iyan ang stomatino na gubumasampora na sa pangatang kuno payo Mga noong wonakim Ayon aluaw mibuaw kiduaw mambay na mga noong kong imoto Mga noong penakye lazim na dumali na yaranon Pangkatang kuno adil na gustakan Di dia may di ay gaginang ko aw na storm Ay mo na sampore na kuwaw biruwaw na masasampore na apin Pangatay nurang kunay akagiya mauwaw unay Ina nakamata tuwaw na tamampin na kuwin tumin Ina inastandiya Adayanan ako nakagiya na kuwaw kaw na sanadaan akin Kado presidente Iyan so dengan nakadari Ibrahim Nana Ibrahim ada topia kataya unang wabastanian Kataya minadang bealado presidente pamilya arasta pamilya genayo Yesta kupana nasabak na pagelungan na ayairam pinilian ado presidente komada arionion Udah saamu saya awira kadaropis paristia ditia yagina nastinistarin nanastanin matai di maganda pamilya wampang pamilya motong
Nanas tanis tarina bayi piakat ya ulang wa kampungian Ustakia de bedegela dus sekretaria kadari parahana pamili di makangan Pamilia ukeruna nana parahana namang anu sakaraya geladu terestorir Pamilia umadia pamili stari pada yena sodinding na ayama anani na gina siyo haraya pamili ya Wow di lenagu bumay sa puwarina sa pangato wow di ay itor Inasti Ahmad pamilya mokalia pamilya matinunan nanasana kemada kia memakangkam Gusta kapi ay owag inas to dinding na pangatang ko ni halimay sa mampok kamarag Nanadato halima pamilis tamay na pamilya unasim Kagiyamit penadunay penadakang pamasadi Kandaw daya kagiya chairmanaya anadubur daya rekatora Kapapenalamatis tayo nuwadato anan Abay kakilala anaginang konsina jiba pamilya limagasta sobrang chairman Ayama ananiya sadia patara bangkuwa di arkata beno Ayaw to'y latagya konsto datang piyoto ang sauay Nahuay nekatora mapiyay kada to'a sobrang chairman Di kapangano na ay sa katataan aking area Wow, at na panala ay matay punigay na barangay siya ay ramay Ayama ananiya nagya konsto datoan Ayaw lang wakampong iyan Piyay na istotanda kiyang bertara iyang ostominan digay Ngada mapiyay kada to kada desok pegirawin Buwawin na iyan ang kuwawin na Pinapakina kinuwalang wana kapag darang kau Ayama ananiya na ladubur daire kator ko pamilya mati dua gien ang konstitunaid Nanasan junaid Adaka denak ya memak angka Pamili makatawa na sama ampuh ngokayan Mayarag nananasan sitiyay ayama ananiya na ayapura daire katoro pamilya gena yung wakadara bayana nagyin ang konsistente ayam pamilya abuwa Wow bakaro pakide kinuwaw ng wanak kapanalamatang ko din Pamilya duma ambay agina na studendingan Di kadaw diya pamilya upayo awaginang kuaw na si Etiay napay na naamata ang kudiyan subuwaw redayariyan Kaya tuwara ko pamilya duwaw mabugay agina na si salakayain Nanastala ka ayain agina na storande astayin Katami duwe nagugumas tamporay na ko mayama ananiya na di kapangano na ko pamilya umuntok Gina na stumam Taya ida inowa biyay nakadari raihanay Nanaraihanay matay de maganda Adaka denak iya membagang kadari raihaniya pamili pilabigan Ayama ananiya na ayah haji maimuna Istamam buwong kaya Ay marag na samuray na anak ko pamilya Ulas di makagiya milalambaan di haji Fatima pamilya mangendo Katana amihilaya Ayam naguaw sopay amini Udiay lagi nanasti hijiray Nanasta hijira pamili manguntara Nagugumas tampora na ko pamilya Uwi mua kadara datuan na di Haji Ibrahim Pamili makaayo na adak kadena Nanadak kumarawagi Nan studeding na di Haji Ibrahim Pamili makaayon
Ui barat pasta na aguirin sa alawan na siya lidawaniya so pamilya o garaw ino si haji amina pamilya o sobuwa dako mi pagi na lang dako mi dua-dua ipanada kong pamasadi ikan daw daya ko pamilya rang ko na ay katatay na ko onstop. O de ayato ay no si sama studia nga pamilya wa ataw guwapo wa marana wa kadare sama studia pagi amina na bang gusto pamilya itong pagi ande de madaga kadare Johana pamilya dumaaw nanasan Johana o kagina misto mendigo pipikiran ko pamana panalamatan di kapangan ako pamili pakalan na ako miyang bunga lalaki mangudas sa umatay pagi amila lamba ay nuwa ba iyan na ay haji hijra matay di maganda ba ipiakat ya ulang wabastaniana otare kapanika na ba ipanurugan na pamili makalang kuma pamilya o na jim inuwa ba iyan na si haji hijra ya maana niya na kumiya bunga na lagastaw matastara na nagugumas tampora na kong pamilya abidin Inokia masta eso sa umantastara no kasabab sa lalaki na pamilya Banistin pamilya abidia na pamilya ipakalanay ay apipikira ko na panalamatan ko din ay inuwadat tuwa na nagiyan si Haji Nora pamilya usama na ayamaana niya na susulatan sa bangko makapapananayan na kiya pendato yang ususulatan sa bangko kipasan nila na moroge ayunan sa bambarain Ina si Haji Nuara na inaoamuna Haji Nuara na gugumas tampora na inuwa ba iyan na di Haji para hana pamili makabuwa taginan soda Ating naladu beraya labia stadia petara bangkau ayama anania naik titi mesada toa kadara beiadai umi buruk kuing ada kepala tia ya angas ada sana lagi na kau not tanah tangga nana sana Ariay wawa kataya minwa na buhay ya ako na sinajib pamilya ni magasta pamilya una jima ya bari waya sadia patara bangko gegetas tanah datau kata tagami pantawa kapapenganu naku kuaya maana niya na pangatani aberak nana dato aberak ya tambak kanaya pamili pakadana ada kadena sama broka marag pagkabayang ko ada topia kataya ulang wabastaniya na gusta kada kumarawala di Haji Anstare pamini pakadana nanastay na haji Anstare ya pamilya pakailan na aladuray diya muday arakay tananagayan nanade ito Haji Hakim nana Haji Hakim pamilya lumana mista mabok kamaraga guwapo amarana wada topia kataya unang wabastaniya kaginami penaduna panalamatang ko din nakapapenalamatis sa kadarada tuwana nagiyan si Ibera pamilya ugarwa ada kadana na gusta ka astay naman ay tay dala di Haji Hami imay ay Haji Hakim pamilya ulong ada kumi pagi na lang ada matay demay ay di nastampora naway nakuha na tadi kando de tadi Haji ay stay pamilya araw at tayami na nabanan na napagare kuwa po amarana wagi na si Saide nada to Saide pamilya o lazima pamilya oras to lagi na si Saide ayama ananiya na ubak kami dadang benamang anon sakaraya gempang katang ni cuman pamili makarabuan pagi nami penedunan nada sandiem
Mayara wasti haji asti kata nami dendam berapa mili di stau menang aku mindu aduh apa periai nare inawan istau mantas tarai inau kagina misto mede aganan nabe iya marai amide ai di stau meno au ngada ko mindu ai nau baka mina damai pagare ko gua puaka kadara dato anagi nasti ani nora familia benisti na gua poerana dai narastana di nora familia benisti na ada kadena gua poerana nanai bagas diti minta dolang gua mga pulau kateke pera kakadare na dato anagi nasti ani nor biakat tumataya ai noa ba iya nanagi nasti jenila apa mili pakala na apa mili ya benistin nana astai anajam ali ai la apa mili ai pakala nai melagi dia magistin ada tara ada toman